Maayong adlaw kinyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan ko niyo sa pangan nga Cheche, 32 anyos, minyo ug may duha ka mga anak. Nagpuyo sa Cordoba, Cebu. Punto legal ug may medical kining akong suliran. Kabahin kini sa kinaiya sa akong inahan nga nagkagrabe naman ang iyang pagsigi ug pangutang. Aron niya hisabtan, sugdon ko sa nag-eskwela pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, na ako'y kanang amutan karon sa eskwelahan. Wa para ba tayo kwarta ron, nakta? Hunya, unsaon man na, ma. Sige na magpaningil si teacher. Ay, ayaw ka balaka, nak, oy. Mangutang si mama. Ha? Mangutang ko sa kong kaila nga magpatanto. Aron may kabayad ka na sa... Hayahayang chichi, kabayad na mas atong tampuhan. Ay, nutang taon ni mama, no? Aron lang ko katag sa atong amutan. Kay wa man may kwarta. Yung anak mong gina sa mama, mangitag paagi nga makapangutang at makabayad ni sa eskwelahan. Maayoy mo, mama, oy. Kibisa na may kwarta. Naningkamot man gid siyang makapangutang. Aron kahatag nimo og para tampo. Nga, kung mama pa ay, ingnon lang ko ay. Tampo na sad. Yaw undang, oy. Kay magmaestra man katay, nigdako nato. Ay, may lang likik makatiwas ko sa eskwela, chi. Kay mama istragit ko. Kung permi mag-ingon inis mama, murag maundang gid ko, uy. Karen, Swerte jud ka ng mama ni mo, day. Na mangita yung paagi para nimo. Mangutang yun, aron ka makatampo. graduate na ko sa high school. Manarbaho na ko. Aron makabayad na ta sa imong mga utang katong pag-eskwela na ko ba. Di nagid ka makapangutang makay. Humanam ko eskwela. Mangutang gihapon kung gikidahanglan, uy. Kun may gikinahanglan ka ma, ingna lang niya ko ha. Kun naa na lang sad ko. Unya na pangutang kun dili na gyud na nimo kaya. Ay, di ko pasalig nimo anak, chi. Kay bawo na bitaw ka nako. Kung gikinahanglang mangutang ko, mangutang mangyud ko. Nakatigom-tigom na gyud ko gikan sa akong pagpanarbaho. Bisan pa man kun mapadalhanan pa nako si papa ug mama. Kumusta naman ka sila sa amo? Ay, magplano niya ako og leave aron makaduaw ko nilang mama ug papa. Maayo kay na uli ka, Chichi. Nakaduaw ka na mo. Gimingaw na ka. Wa man ay puto lang yung utang. Sini man na manggani na. Unsa? Sa nag-eskwela pa ko, kasabot ko nga maong mangutang si mama kay para kadto sa akong pag-eskwela. Apan, bisan ni-graduate na ko, uwa na siya gastuhan ako sa eskwelahan, mangutang pa man gyapon siya. Bisag kinsa na malay mo adto sa amo, aron maningil. Unya, ma, nganong nangutang pa man ka? Di ba, magpadalhan na naman ko nimo kwarta, aron dili ka na mangutang? Ay da, akong gibangkong imong kwarta, oy. Ha? May na lang to ba? Nga may makuot-kuotas panahon sa kalisod. Ma, naman sad ko'y si... Kwarta nga akong ibayad? Ma! Uy, Chi, naglisod na dahil mo maayo? Ha? May nakasulti manggod na ako, uy. Nga ka ng imong mama ba? Naputos sa libak sa mga tao tungod sa kadaghang utang. Unsa? Unya pag yun, no? Manggamit na og mga pangan sa laing tao aron mangutang. Unsa ba'y manggamit og laing tao eh? Ay, kay di naman siya pwedeng pautangon kay tagpila na ka-account ang iyang utang. Manggamit og laing tao o pangan sa tao aron lang makautang. Pero siyang mo gamit sa kwarta.
Ay ambot og asa gigamit na mama nimo ang mga kwarta nga iyang giutang. Wala ka kay baw anak pa. Wow, uy! Ug wa ka musulti na ako ron, di ko kibaw. Kun mao. Di man di gamitan ni mama ang kwarta nga iyang giutang. Oh, ikay pag-isulti ka. Kung kaako ka ba? Kaya kita'y mubadlong niya, kita may noidautan. Dili pabuot na sa mama nimo sa iyang pagabuhaton. Bisag kung sa iyang buhaton, di na pabuot. Maong di na lang ko manghilabot, aron way samok. Kay, wa na gyud ko makasabutan ng mama nimo, oy. Murag naadik mo na sa pangutang. Pa, Ang akong giutang sa kalinding, akong gibayad sila ang linding aron makarinyo ko. ma, kalibog ba yaan na, uy? Uy, kung naglibog mo ay mapagpanghilabot aron di mo maglibog. Kaya ako, wag yun ko maglibog, ana. Nagkasabot yun ko sa akong gibuhat. Tapal-tapa lang ng akong pagpangutang ba? Ayo! Oh, Daas, bibing! ma, Ang tagalinding na ron. Ang kolektor na ron. nagkagrabe ang mga utang sa akong inahan. Murag addiction na niya ang pagpangutang ba. Hangtod nga niabot ng pandemic, wa na ikabayad ang akong inahan sa maningil niya. Hangtod nga nilayas ang akong mama sa amo tungod na sa kadaghan ng naningil niya. Unya, ako na magipanilingan ron sa mga nautangan ni mama, kay anak kuno ko. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Daghan kay utang nga akong mama nga mga lending company, ingon man sa mga tao. Mapugos ba nila sa pagpaningil ang akong mama? Nga lisod man ron ang panahon tungod sa pandemic? Ikaduhang pangutana, nilayas ang akong mama, kay wa man siya ikabayad sa iyang mga utang. Og ako mo igipanilingan sa iyang mga gipangutangan kay anak kuno ko. Makapugos bagod sila og pabayad na ko ana, nga wa man ko kapirma. Ikatulong pangutana, unsaon man ako sa pagpasabot ang mga lending company nga nautangan ni mama, nga di man ako nangutang ana og pandemic pagyud karon. May balaod bang sabton lang una ang mga dili pa makabayad ron sa ilang mga utang? Ikaw pa to katapusang pangutana. Asa man pud namo ipa-check up si mama? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chi. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban nga ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami lang yun gihapon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema nato sa mga ginadiling droga, kinsa ng mga nag-agi karon og mga depresyon, na ay mga giagian, no? Na ay mga gi-experience. Ayaw mo kaguol, uy. Ayaw mo padaan ang inyong mga problema. Ayaw mo padaan ng ato ang mga suliran kay mulabay ramani, mahuman raning tanan. Og, no? Mas lami pag yun ang feeling nga mabuhi ta aning kalibutan na guys, ha? Ay mo kawagtang og pag-asa. Naagyod na'y solusyon tanan. Wa mo nag-inusara. Ang bottom line is, dapat mo dasig og mo padayon ta. May pag-ipadana ninyo inyong suwat diri sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga detalye, pangalan, address, no, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema para ato ang mas klarong mahisgutan, atong mastudyaan nga unsa na gyud ni, di ba? Kung pato pang pangitaan pog solusyon, no, basin makahatag mig tambag ninyo, why not, no? Mas ganahan mi nga makatambag mi ninyo, no? So I hope nga maningkamot lang yun ta always, no? And, of course, greetings to Mimi Hugan. Gipag-greet yun yung Attorney Regal, ha? Gipag-greet yun ka, but thank you kaayo, Mimi, for always listening, no? So, kintig paminaw man di ka. Thank you kaayo for always listening. I'm so happy nga nagsunod di ka sa atuang programa. Avid listener po nato si Nancy Ongmong, no? From Dipolog City. Hello, Miss Elaine, avid listener diri sa Sindangan. Pa-shout out, please, Miss Elaine. Hi to Nancy Ongmong, of course. And ato pa ning i-shout out also
si Jeline L. Hagunos. Shout out from Jeline Hagunos sa tanan nga mga taga Ambuan, Katigbian, Bohol. Hello also to Rylen Benemerito. Rylen Benemerito. Hi, Attorney Elaine. Guwapa kay ka. Buyag, no? Buyag, Rylen. Shout out to you. Idol baya ka sa akong mama. Regards also to your mom, no? Ato ginang panggaon. Ato ang mga inahan. Pa-shout out, Ate Elaine. Listening from Negros Oriental. Si Stephanie Laranio. Stephanie Laranio, hello. No, kumusta mo tanan? I am so happy nga naminaw mo sa ato ang programa. Si Janice Suking Tigpaminaw from Surigao City sa ato ang programa. Sige sag paminaw nato. Ma'am, kita na jud ko nimo. Yes, maski sa Facebook lang, no? From Ginsularan, Bohol, si Jarel Houston. Kani gibasa ni natong mga messages nato. Hi from Melly Jean Escalante. Mahappy jud ko makabasa aning mga messages ninyo. No, of course, like I said, no, you can always follow me on Facebook, Elaine Bathan, and sa Instagram ug sa Twitter account, Attorney Elaine. Letter sender nato karong adlaw. Taguo na to sa pangalan nga si Cheche. Si Cheche, 32 years old, taga South Cotabato, ug gipadani niya iyahang suwat sa ato ang official writers page, no? Punto legal maning iyahang pangutana nga gipadala niya sa atua kabahin sa iyahang duha ka anak, no, nga naaday nagpuyo sa Cordova, Cebu, kabahin sa iyahang inahan, no, nga naa siya'y nabantayan niya nga magsige na kunog pangutang nga dagko na kayo ning utang saon man ni oy. Unang pangutana, daghan kay utang ang iyahang mama nga mga lending company ingon sa mga tao, mapugos ba sila paningil sa akong mama nga lisod man ron ang panahon sa pandemic. Okay, ang utang dapat magyud nang bayran, no? Dili gud na ingon nga kana ganing mangutang tanya kita pay masuko kay kita pay giipit kuno nga kibawng naglisod dili man gud na ingon ana in town. Uy, of course makasabot ko sa mga kahimtang anang mga nangutang, pero sabta po din yung inyong giutangan kay di ra man kamoy nagkinahanglan. Dapat pud na mutultul tagbayad. Bottom line magud aning mga utang mga suking tigpaminaw, no? Atog yung bana-banaon nga kung mangutang ta kibaw ta mo bayad ug naapod tay ikabayad, meaning kibaw ta ba nga naalay natay gipaabot kwarta nay umaabot na apiki lang or naatay kwarta karon panahon na o kinahanglan tag kwarta apiki lang, pero sa mga umaabot nato nga mga kwarta pwede ta mugahin, no, makaset aside tag para ihinay-hinay og bayad ana. Dili na pwede nga utang dire, way ikabayad, mangutang na pud para ibayad didto, di pag gihurot og bayad, kuhaan pag yun, gastuhan pag yun, magkaanam og kadako. Now, ang kana rabang mga ingon ana, syempre, napud sila'y katungod nga maningil, napud sila'y katungod nga bayran, napud sila'y katungod nga kung di sila mabayran, mangita pud sila mga legal nga remedy para mabayran pud sila. So, pwede sa yung makiha ang imuhang mama, no? Nihatag, I'm sure kaning mga lending muhatag manig palugit, pero ang atong magumbalawd katong sa IATF ba, labi na sa height sa pandemic katong lockdown, no, wa man gud to nag-ingon nga dili ta mo bayad og utang, niingon lang man to nga isuspend ang interest, pero naara gyud gihapon ang utang, so kinahanglan gyud gihapon ta mangitag pamaagi nga makabayad ta, no? Ikaduhang pangutana, nilayas ang akong mama kay wa na siya ikabayad sa iyang mga utang. Ako may gipaningil sa iyang mga gipang-utangan kay anak ko no ko makapugos bagud sila og pabayad nako ana nga wa man ko kapirma. Of course, dili. Ang kanang utang is a personal nga action. That is a personal nga obligation. Nga diin, kung kinsay nang utang, no, maupoy mo bayad. Unless nahimo kang co-maker, garantor, no, nga ni garantiya ka, nga kung pananglitan di siya kabayad, ikay mo bayad, aw kana, pwede ka magukod. Pero wa kay gipirmahan nga dokumento, aw, imo nag yung mama ang angay gukdon sa katong mga gipang-utangan niya, katong mga kreditor. Dili kanila pwede singlon, di kanila pwede pod samokon.
Ikatulo, unsaon man nako pagpasabot ang mga lending company nga nautangan ni mama nga di man ako'y nangutang ana og pandemic pagyudron may balaod bang sabton lang una ang mga di kabayad ron og utang okay unfortunately wa gyud no negosyo man gud ni otherwise maparalyze ang atong ekonomiya kung mahimo pod ng ingon ana the most nga nabuhat ato during that time nga pandemic nga grabe height of the pandemic nag-lockdown naundang ang trabaho no naundang ni pos ang ato ang market ang ekonomiya lisod gyud ang tanan equal gyud ang tanan ang nahitabo ato is that na suspend lang ang interest pero wa to nag-ingon nga di na ka pwede paninglan di na ka pwede mo bayad sa imong utang gadagan ra gyud gihapon no kinahanglan ingon ana gyud na siya no of course no aning yang ikaupat nga pangutana although punto medical ni ako laning basahon no murag nahabit na sa akong inahan ang pagpangutang bisan di niya kinahanglanon mangutang gyud siya may sakit kaha si mama sa utok nga murag na addict naman siya pagpangutang angay bang ipatanaw og doktor ug asa pud na mo ipa-check up now I am not no disclaimer lang gyud ni I am not a doctor but I think no ma-correlate man gud ni nato especially nga kung mohandle tag mga ingon aning mga kaso ba mutan-aw man sa gyud migud sa batasan pud no sa tao nganong nagkatapon og ning utang nganong naabot na nig ingon ani kadako no usay magwonder ko nga can afford mani, dato mani, may kaya mani, makatrabaho mani, nganong nabaon manig utang, nganong malukop naman lang nig pamalit, maski wa kinahanglanon, wa pagyud na gamit, nagtapon og lang dinha. Usahay that can be a possible addiction, lain nga kind of addiction siguro, no? And I think dapat pod nga i-refer tani ni Dr. Obra, no? Para mama, who is a psychiatrist or a psychologist nga mutan-aw mapatan-aw kung unsa ang kanang ngano na ingon ana na ang iyahang batasan ug unsa pod ang iyahang problema. I think that would be good no nga mapaadto pod siya doktor kay para matan-aw pod unsag yung pagkahitabo ang anong ingon ana gyud ang kahimtang ug batasan sa inyong mama. Okay? Bottom line is, reminder yun sa mga naiutang, bayritaw na ninyo, kanang mga naiplanong mangutang, please lang, hunahunaan nyo tarong kung kaya ba na ninyong bayran, kung maabot na ang panahon nga paninglan mo. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.